Good morning mga ka-Smurdles. So, karong adlaw kay wala man mi langoy-langoy kay tungod sa dawat nga panahon. Tawa lagi ning yuyo namo. Dawat king panahon, wala mi kalangoy tungod sa balod kaayo. Ano nga wala pa mi kapangalan kay delikado pa kay kagat ron. Karong adlaw among buhaton ron. Mananom sa mig mga sili. Mani among kono, yuyo na mo. Si number 1 basher. Mananom sa migsili ron. Amoy mutang sako kay wala man area matanuman. Guys, merge kaming duha ni Gors. Mag-prepare mig para i-transfera na mog sili. Ang sako. Gors. Kani siya nga sili kay tagas na kayo amoy balhin. Labot lang ako nara. Ahay, naikuan ba na ay samok kayo ako nang ganagagamitan nga word na ano na ko man litok. Saman? Niya na ka madumduman ra na ko. Guys, yuyo bay. People, mabuhay. Ano mo ni? Smile mo. Sint daw yun. Korean. Mga ka-Smarts, hapit na may mga human sa mong gitrabaho dali. Ang gigawa nga tamnanan sa among sili. Sako. Kani. Diskarte yan. Palihon ra siya. Mas nindot yun na siya mga ka-Smarts kung wala kay matamnan nga area. So, gamit na lang kagingani mga sako or mga plastic, mga 1.5. May mumutang nga gyuta para tamnan ng mga pichay or sa mga sili baka o sitaw. So, saan ganahan ng itanom. Ano yung pwede pa. Fishing ron kay ang panahon iagad na mo delikado ko man kayo maglangoy-langoy balod ano na sa among buhaton Kartin para naipang sudan-sudan ginagmay gulay-gulay para sa among yuyo healthy. So mga ka-Smarts, update na lang daw niya pagtanom na mo sa mga seedlings. Magbutang mig mga yuta sa aning mga himo na mga kan sa sako. So update na lang daw niya. Nangita na yuta si kon baldo. Para yung ibutang sa yung sako. Sako arang bakuad do. Mabura na yan. So magkuha may yuta, butang na mo na ng sako na mong kuano, himo na mong kuan. Ayun na kay tilukig kay dahon. Bala na mga patay diya. Mga dahon. Yuta. Mabaw. So ngita tag yuta ni nga napugan mga ka-Smurdles. Kayo wala na. Ngita tawag ka ng mga manure sa baka. Organic.
fertilizer. Ingani oh. Nice shit. Nice shit. Dress mo lang. Gabrown na. Ay, napagid oh. Oh. Diba? Kira kayo na? Kinhason sa Sudan. kinhason sa mala. Yatis. Malata ra magyapon yung mga dahon o sige kuan. May mga lapuganan dito oh. Update na lang taon niya mga Kesmords ka na magtanom nami with gores. Si gores ba? Sus, oh yeah. Mga Kesmords sa kuan na karon mag-continue mi sa among gibuhat ganyan. So amo na yung continuation na mo sa among gibuhat oh. Magtanaw na meron, magtanom. Ako sa yung bispisan daan kay para mahunok ang yuta. Before na mo itanom ang kuan. Hi. Itanom mapili. Buklat ba? Di na siling ako siya. Lakaw day, lakaw. Di kasar ka mapawid. Na. Ano naman day ko day? Gina. Ayo. Sabag ini sebeluryo ning isa eh. Sabag ini sebeluryo. Ari guys, sebeluryo sabag kayo. Huh? Hi. Hi. Nani siya? Ay pala bigtas kay ko meron mo huyang. Subukan gitu. Ha? Ha? Hi. Ha? Binong pizza na yung virus. Atad gulay may mga kuan nga pitsay oy. Ay na may pitsay nga kuan diso pero wala matamnan. Sada silik kay mahal Oh, silik. hello. Manalo mig silik kay mahal kayo. Mga na, may na lang.
Pero lagi kuan lagi. Mabubo gay ka dira das kilid ana ba. Dili ba kay uyang basig mahuyangan ra siya ba pag hangin. Yang tunga nang ganito. Mag-bike-bike. Bike. Nanasan ha. Yan siya buhaton. Tumagran. Unang katawan lang sa daan. Tigulang kayo, Abi.